Tataawit. Ug ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tuling. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Pagsubok. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, May. Tuling, Muna tinuod, May. Love di ka. May chance ka kunin mo? bitaw Ling. Nga nung malimod man ko nga, ganahan man sa kunin mo. Ha? Kung mura, iya ba ito? O Ling, ako na kang gisugot. Salamat, May. Haya ni mo bay. Uy, kauyab na mga kabay. Tindutap ta. Pag ikaw magtuubay rin nga, sugto mo rin, May. May pagkabay. Uyab na ka. Akong taon wa pagintay na saag. Ayaw na kung pagpagawa sa paglaon. Magkauyab na lagi ka. Hi, babe. Kinsay mong babe, uy. Ikaw, good. Gusto na ko nga, babe, na itong tawag na eh. Okay na, mo, May. Okay ra. Ganahan sa kuan. Inutong ko nang natin tawag na yun, di ba? Maog yun. Pande, babe. Gusto na ko na ko nga mag-swap tawag SIM card. Ha? Nakamagod ko may baw ba kung kinsay mo mga ka-text. O gusto sa nga may baw ka kung kinsay mo text ako. Aram ba mo tayo gitago sa usa-usa, di ba? Okay na mo? Sige. Ganahan sa kuan na. Kay basin niya o nakailan ka text-text diha. Uy, ambi mo SIM, be. Hindi may ni-text sa number ni May. Uy, simpay ngayon mo ni-text? Sakto pa. Magsige na siya text-text. May ako pa ni mo imo ng buwagan si Uling. Kay ko mauna na niya. Kay pobre kay na. Ari na lang ka na ko. Kay na ako'y motor. Ilosan to, Hana. Di lang ko magsaba ni May nga. Ni-text si Rain. Tring. Kuy ta. Asam na ba eh? Sure lang good. Dagan-dagan sa motor ba? Yung motor. Di lang ko ba eh? Ikaw lang kayo na, pamugbi buhaton. Ikaw good. Iniharagin ko si kontak na eh. Hindi mo tubag. Ay, hain mo ka rin ba na? Hoy! Bay Tuling! Ngaw na ka din eh. Oy, ganun day ba eh? Di ba uyab man mo ni May? Oo ba eh? Ganun day? Ako maggutuloy kita nga nagsakay-sakay sa motor ni Rain. Unsa? Madigid ka mo tubag-tawagan. Kaya nagsakay-sakay na kas motor ni Rain? Yan naman di ay. Unsa may naaana? Uy, yawa ko rin mo. Una na ako rin mo pagtubag. Uyab taong tao eh. Unya magkuyo-kuyo kaglain. Waman magihimong daotan, uy. Bisan na. Kailangan kayo paminaw, no eh. Uyab taong niya. Nagkasangkag sa motor sa lain. Naibaw na pa ko nga. Naibaw na sa lain mo. Ni-text na siya nga. Pabuwagan to mo. Ganun giuli ba na mo ang akong SIM card? Amin ako SIM card, be. Kaya makibuwag na ko mo. Uling, Liwagan na ng babae nga daghag na ako. Mang magbuwag na ta, May. Recorded by X Thunder Gaming. Doon nakabuwan ng nakalabay. Sukat nga nakabuwag ni May. Manangganig eh. Nakamove on ako. Kinsang nag-text ako? Hi. Pwede ko makik-friend mo. Insan eh. Ako daw gani. Hi! Kinsa rin eh. Ako si Yan, oy. Classmate ako si mga ikakaw. Mau ba? Pwede makik-friend ni mo? Oo, pwede kayo. Kumusta yan? Okay na.
Yan, di ka busy. Dili man. Nga naman. Pwede tayo magkita? Sige. Oh, ikaw na yan? Ako in town. Kakiyat ka din. Buyag ha? Naunsa ka uy. Nituto ka manggod na ako. Yan. Mutuo ka kung inuti ka nga na love at first sight ko nimo. Oh, I love you, Yan. tuling. May paglawang ka ko. Dili na ka na ko pantusan ning. Tawag kikinahan sa panimo. Inuot? Oh, lagi. I love you, Yan. I love you to, tuling. Mo, pauli na raba ko. Ako na kayo hatod. Sige. Morning mo nga, Yan. Oh, tuling. Medyo layo-layo, gyud. Pero okay rin. Dali. Dayon diri sa amo ni. Ma? Pa? Oh, nadi ang mong mama papa yun? Oh, dali. Ipalailati ka. Ni aman lagi kay kuyog yan. Akong uyab, ma. Dayon dong. Salamat eh. Giselle, yabot! Ako ni pa, si Inin. Ikaw din na yun. Yabli ko yun. Akong uyab ba, si Tuling. Mayong adlaw, Kol. Inom tayo. Inom? Inom. Ay, salamat, Kol, pero di mo ko minum. Nama ba? Sige. Ako na inom na. Oh, Dayon diri sa taas, Ling. Pauli pa kasi inyo ron? oh yan. Ay, uy, dong, gabi naman. Ugma na lang pauli, uy. Ay, dinhin na lang katog. Bitaw, Ling. Uba na lang sa'yo sa buntag pauli. Sige, ano naman tawag? Michelle! Ling! Yan, what's up, Ron? Si Papa ng hagis! Anak yun na sumi, basta painom. Ma! Manigmas na si Papa! Ate, mamaya na din eh. Ari, nagis benda na inyo. Ako na lasing mahod. Nahilong man lagi. Nakatuog na tingali to siya. Pero hindi siya manghagis o makainom. O, dong, panghagis na siya. Pero ini kabuntag, dili na siya mahibaw siyang gibuhat. Unsa? Yan, nak. Mo balik na tas bahay, day. Kay natuog na tong imong amahan, oy. Ito dumote. Kay kadlaw naman sad. Mupaulit lang sa kusamo. Pila na meron kadlaw nga wa ko makita niyan yan. Ugma. Udo ako sa ila. Sige yun. Inawag. Hello, Yan. Tuling. Naunsa mo ka? Nilakay ka. Patay na si Mama. Unsa? Ano naman? Nagsagirog ko pangagi si Papa. Uli na bugat si Mama. Kinuo ko. Unsay plano naman ron nga nilubong naman sa mama nimo? Manalbaho ko, Ling. Pero may kasuporta pa ko sa akong mga manghawad. Ay, wala ka yan. Tabangan tika kung unsa may panginahanglan sa mga manghod. Muhatag ko para gatos sa imong manghod. Salamat, Ling.
Dugay naman kita nga ikauyab. Nga, may trabaho ka o may trabaho sa ko. Mag-ipon na lang ta. O niya nga akong manghod. Atong di ba siyang saplatahan? Sige, pangitag atong kapuyan kay mag-live-in na lang ta. Nay, ima na makatuig sa atong panag-ipon. Huwag pa mo kita makanak. Lagi dumuwi. Wapam kita hatagig anak sa Ginoo. Mayong tag makaanak ng taday. Kaya gusto na kay kong makakita sa kong liwat. Nadugda lagi ka, day. Dugay minyan ni Raoy, kinaghang na malit. Mau ba? Kao na. Busog ko. Panala ko katawag ni mo ha. Dahil maglihok sa inyo. Panindaan ko ni Bayana. Mayo kinaligo pa siya. Tanawan ako ng iyong cellphone, be. Ano sa di? Anong ilain niya? SIM card? Itaod ko na, be. Di si ka-text na Aljan na pangan. Babe, I miss you. Dong, ikaw na rin andam sa misa kayo. Manaon na ta. Kinsa ning Aljan yung mga ka-text? Oh. Itaod ako ang ekstra na mong simpak. Huwag akong nabasa ang inyong mga text ni Aljan. Kinsa ni sa Aljan? Wala ko'y mahimo. Kaya mo naman ko nasakpan. Akong uyab si Aljan. Usa? Tay, ano mo nagibuhat ako? Sabay ako pagkuwang mo. Ling pasaylo ako. Natin pa lang ko. Sakit ka nang gibuhat mo yun. Sakit gini. Husband ko, sorry. Wanin ako tuyo ang may gugma ko slain. O kinakasaman ko ni mo. Ako na mismo ang mutapos sa to relasyon. Sabot mo ipasabot. Ako na ang makigbuwag ni mo. Kaysa tinuod ang tuling sa kong gibuhat. O ano ko'y nawang ay katubang ni mo. Mong ako na mismo mo biya din sa tong gipuyan. Huwag ito nga ko'y swerte sa mga babae. Kay kutup sa babae nga akong mahalon. Nung binuang ako. O kung kinsam kayo itong makik-friend ako, maunin akong number. 0945-506-3260. O sa katapusan, akong gusto kong magpasalamat sa mga tao nga nitabang na ko diya sa Cebu ko. Si Manang Yuni Argente o si Manoy Alan Argente. Nilang kutob, daghang salamat sa pagsagading akong tampo. Mga pawa sa argument. Recorded by X Thunder Gaming. Mo ka naman galang kaagi ni Tuling nga taga Tagbao, Cebu City. Apan, anaagaron sa Valencia, Bukidnon. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nag-ulan, pagsubok. Ang mga kaagi gibata na doon sa radyo ni Ricky Persuelo Garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamusap mga higala at mga suking paminaw, kinasing-kasing kong bidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinapili na naglibot sa sakawit. I-address lang meaning talamanan, handumanan sa sakawit care of R&M Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O magkakaipada sa Handumanan Official Facebook page. Handa sa sunod kayon, dagang salamat sa inyo. Thanks for watching from X Thunder Gaming.